Hey, kapuya mag-biker boys. Welcome to Boso Boso Climb. Time check 11:05. What a nice. What a init. Nagkram ako hamstring. Woo! Boso-boso na. Ay, buntag mga boys. Super late. Ting mga boys. Ano si Sir Yoyo mga boys. Puno kayo mga boys. Bidi na karon ko ng Bohol mga boys. Di namin lang magwat-wat puno Mayo. Bisa karon pa. Oh, kuya, okay na mga boys, oh. Pambato na sa bilong. Kalmado kayo. Sorry mga boys, late ko. Loh, tuloy. Let's go! Going down, muso-muso. Oh, yeah. Padong namin sa start of the climb. Padong Palo Alto, radar. Taas-taas ni mga boys. Spinning lang ito. Atan, Yoyo. First line. Sana Sir Yoyo. Sinabi kayo. Puno kayo, sana puno. You know. Good morning from Bea. Garden cottage sa mga bikes. Padong namin sa sakit climb. Ha? Muli siyang sakit climb mga boys. Pila ka meters? 800 meters. Tungko niya. Gamay, padong radar. Padong na radar climb. Sakit na climb, nagamay daan. Masik na climb rin. Sakit. Woo! Latan, matuhog kang seryoyo, tan. Matulungan ni mo, tan. Sakit na rin mga boys, eh. Biyaan ako nila mga guys. Solo ride lang eh. Oh. Oh. How minute? Oh. Going down mga guys, 5 km. Then
Sierra Madre Hotel. Wow, last bag na. Kurot na mga boys. Halang ng paa mga boys. Murag silihan. Grabe mga boys eh. Wala lang sa mga boys pa. Oh? Last climb, last climb. Sierra Madre Hotel. Last bag ka, last bag. Iha. Time check, 9:05. Sayuha. Ay, lampos sa boys. Woo! Nabaragawa nun mga bay. Oh. Yo, first to arrive. Sir Yoyo Ortiz. Bisag ugma pa ang buhol oy. Kuya okay no? Ugma pang buhol, way kaso. Hey, kapuya mag-biker boys. Naon mga bay. Naon. Low me overload. Daspag. Manami kaon mga bays. Padong na may manguli. Bye-bye Haring Solomon. Wala ang idol ni Tito si Charles. Okay, Ted. Ang lamig spinit eh. Kinabahan siguro to? Ha? Pauli na may mga guys. Ay, nako. Time check 10:18. Oh, nasa mga pila 9:30 minabot eh. So mga 15 minutes. Lugay king order. Oh, nami going.
Harina. Wala na yung parking motor. Amazing! Bennett on the mix. Atan. Oh. Wala lang motor eh, no? Sabi mo kayo bilon guys. Puro ragwa guys. Oh, diba? Kapit ang tumba ang buing. Radar na. Welcome to Boso Boso Climb. Time check 11:05. What a nice. What a init. Last climb net. Woo! Grabe ka init. To climb. Wow. At last, buso-buso na mga guys. Ni-cramp ako hamstring. Okay, sakit. Nag-cramp. Okay, sakit. Resta dali. Resta ka dali. Mas bilit. Sabuso na mga guys. Wow! Nagwa kayo, oh. Nagwa. That's okay. Ito. Ihaw Ay! Ikaw. Cram mo yung cram. Basta imupos ka ng mayo cadence niya. Sana yung pinasyon, laspak. Yun ka ngayon mo dito. Laspak. Kulang sa practice. Sumuso na. Darutan eh. Okay lang. Warm up lang, warm up. Kulang pa. Pwede pang balikan. Ang ata, no? Pang warm up lang daw yun. Tingin lang sa kabukiran ba? Ito yung ano. Sa kanan ni Siyatan sa Blue Rig. Wala pa. Sunod. Surprise ito. Pakurot na. Budol King eh. Budol eh. Laspak mga guys.
what a view. Okay, down na mga guys. Pating na. Going down mga guys. Lampos na mga bay. May traffic. Sumulong. Tuyo kayo yung Ortiz eh. Oh. Kinabuhol ba? Oh, nalimot siya. Kaya ko yung mountain bike. Oh, 39 na ba? Go sir. Kinabuhol style pala. Kalimot ka mountain bike. Oh? Grabe ha. Woo! Oh. Grabe ha eh. Gege. Grabe ha. Nagabuhol ay kibirahan oh. 39 no. 39. Why practice? 45 boy. Ah. Ato na burst, short burst lang. Matan. Grabe ha. Okay. Gege, aping. Next time. Thank you. Okay. Good. Grabe, puno kayo. Pizza na. Bye, Bennett. Bennett, right turn dito eh. Loko yung babae. Babae yun, driver. Bennett. Bennett. Bye-bye. Bye-bye na si Bennett. Ito na lang oh, isa oh. May iwan pa rin oh. Atan boy. Right turn ko dito Dan. Diretso ka no. Bye Tan. Ingat. Grabe ako makakuyog ng mga bike. Sir Yoyo, Bennett, Jonathan. Puro mga kusgan. Saribita yan eh. Oh, thanks boys sa sparring. Murutag niya mga boys Sierra Madre Hotel. Pagkuman, kaon, balik, agi. Time check, 12:42. Distance, 103 na. Abotas pala 110. Okay mga boys, Sunday ride. Okay, natapos ang atong Sunday ride mga boys. Time check, halaon na 8. Distance, 111 kilometers. Salamat Sir Yoyo at Tano Bennett sa pagkuyog. Sa sunod na pong kakod, share a ride. Kuya tama guys. Shout out ng Sir Joel. Fit stop, bike suspension. Siya nag-ayos akong lefty. So nag-bottom out ang akong lefty, and then di na mo lock out. So
giayo ni Sir Joel. So karon okay na ang iyang lockout, okay na pod iyang bounce. So back to original. Thank you Sir Joel of feed stop suspension. Salamat sa pag-ayos sa akong. Thank you sir. Shout out sa mga